trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Kun susihon nato ang atong kaugalingon, kun kanusa kita nagampo nga matinud-anon, makita nato ang kamatuoran nga kini gihimo nato sa mga adlaw sa kasakit ug kalisod. Nahimo nato kini tungod kay gibati nato nga nikag-uban ang Dios kanato sa panahon sa atong kalisod. Apan unsa man sa ubang adlaw, ang Dios anaalang badiay aron sa pagtagbaw o paghatag sa atong mga panginahanglan ug wala diha sa atong mga kalipay. Angay natong hinumduman nga naa siya'y luna sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Nakigsulti ug nakiguban siya kanato diha sa tanang mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nakigsuod ug nakigsulti ba kita kaniya kanunay? Gipangita ba nato ang iyang kabubuton diha sa tanantang gibuhaton sa matag adlaw sa atong kinabuhi? Palihog manindog ang tanan ug simbahon ta ang Dios uban sa kalipay ug pagpasalamat. Sa ngalan sa bahag sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon, sa atong pagsaulog ng Santos nga Misa, ibaw ta ang Santos nga Misa mo'y labing dako ug hingpit nga pag-ampo. Diin Misa, nag-ampo kita pagpasalamat sa Ginoo, thanksgiving sa grasya. Nag-ampo kita alas kapasilas ng mga sala. Nag-ampo sa kita along ato ang mga kinahanglan nga grasas ng kinabuhi mahatag sa Ginoo. Mabito ning misa karon pagayuno to sa Ginoo sa mga pag-ampo. Ngaunta siya manalangin kanato lay pasigsuon nato nga simba karon sa tatagsa sa Panimalay diha sa telebisyon. Ngaunta ang inyong pag-ampo bagon sa Ginoo ihatag diha ang kalinaw, kayo ang sakit sa lawas o sa kalahi. Kung maandam kita pagsaulog ng Santos nga Misa, basulan na ito ang atong mga sala.
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasayloan ang atong mga sala dalong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Mag-ampo kita. O Diyos among amahan og ti panalipod. Kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tutuloy kami nganha sa kinabuhing tunhay. Pinagis pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini among gipangayo pinagis sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Tungod sa makanunayong pag-ampo ni Abraham, ang Diyos sa kaangayan, buot nga muluwas sa mga syudad, gikan sa sala, tungod sa pipila ka mga tao nga maayo. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Atong paminawon. Miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa, mulugsong ako aron susihon, kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana. Laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalimaan ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon? Aron lamang pagluwas sa kalimaan ka tawo? Sa walay duha-duha dili gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kung buhaton mo kini ang mga walay sala, may agom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kini mahitabo
ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, Kun makakaplag ako og kalim-an katawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. unya miingon na usab si Abraham. Ginoo, pasayloa nga mga hasa ko pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan ug 5 ka tawo nga walay sala didto. Inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulag ug 5? Ang Ginoo mitubag, Dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag ako og kapatan og 5 ka tawo nga walay sala. unya miingon na usab si Abraham. Tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, Dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. si Abraham miingon, Ayaw in taon kasuko Ginoo nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. ang Ginoo mitubag, Dili ko laglagon kini kun makakaplag ako og katluan ka tawo. miingon si Abraham. Pasayloain taon ako Ginoo nga mga hasa ko pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kawhaan katawo. Ang Ginoo mitubag, Dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag ako og kawhaan ka tawo. si Abraham miingon, Ayaw in taon kasuko Ginoo. Niini katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay napulo nga imong makaplagan unsa may mahitabo. ang Ginoo mitubag, Dili ko kini laglagon kun adunay napulo. ang pulong sa Ginoo. At sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako ginabang, imo ako nga gitubang. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdayi. Pagasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Tungod sa imong kaluy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong sad. Sa akong pagsangpit, ipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on. Sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan bisan pa niana, nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason niyang ilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan
batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyawang imong kamot. Ang imong tungkamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Naluwas kita, pinaagi sa pag-ampo, nga gipakita sa buhat sa kamatayon ug paggabanhaw ni Hesukristo. Nahiusa kita kaniya diha sa pagbunyag. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Atong paminawon. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto, patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa, wala mahisakop sa balaod. Apan karon, gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Ipasaylo na kita o gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ginumana kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usan niya na kahigayon, nag-ampo si Jesus dito sa kadapit. Pagkahuman niya ang-ampo, mingon ang iyang mga tinunan, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus mingon kanila, ina niyo niini ang pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga mo gikinahanglan. Masaylua kami sa among mga sala. Nagapasaylo kami sa tanang nakasala kanamo. Uyo kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, pananglit may usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala tungang gabi. Miingon kaniya, bay, pabaylo ara ko dihag, tulo ka buok pan, kami abot sa amo ang usa ka higala, nga nagpanaw, wala gyud ako ikadalit kaniya. Kung pananglit, tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ay na ako sa muka. Kitrangkahan na ang pultahan. Ako ang kabataan o ako naghigda na. O di na ako makabangon
sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo, kabis higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nimong kinahanglan. Kaya wala ka man maulaw kanunay pagpangayo. Kusa sultihan ko kamo. Pangayo kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kaya ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga nangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga nagtuktok. May usa ka bagod kaninyo nga mahan nga muhatag sa iyang anak ug bitin kung siya mangayog isda. O muhatag ba kamo niya tanga kung mangayo siya itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga tua sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga nangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa sa labing the best advice, labing maayong tambang nga nadawat nako. Ikas akong ginikanan. Sukas gamay pa ko. Mao ginang ingon niya nga ay jud kalimot o pag-ampo. Umausa ni tambag nga dawat nako sa akong pagkapare. Gikan pa ni Colonel Rosales, Colonel Vidal, o si Bishop Palma. Ang ilang pagsultis mag-ingon, ay jud kalimot o pag-ampo lay pa ang holy hour. Yung the best advice tungod kay tinuray ko, nakalahutay ko for 45 years akong priesthood because I have tried to pray. Ituman ako ilang sugo. The best advice nga akong nahatag sa mga tao nga niduol nako sa daghang gayon, gagmay problema, dagkong problema, labing dakong problema, imposibleng problema, based on sa problema ha. I could still remember, the best advice nga akong nahatag mao gyud, pag-ampo lang. Pray. Well, I'll tell you, it works. It works. Ug sa akong pagkapare ba, after 45 years, I believe nga ang labing maayong butang, labing dakong butang, nga ako agyong na nahimo isip pagkapare, no? Mao gyud ang pag-ampo alang sa katawhan, alang sa mga parokyano, alang sa mga isig katao. Pag-ampo. Mangigsuon, ang mahal gabilhin, no, pagpakita niya sa daghang higayon, mingon jud, pag-ampo kamo kanunay. Atong Ginoo si Ebanghelyo karon, siya nag-ampo, ug gani lang nag-ampo siya. Ituduan pa gyud niya mga ituduan sa pag-ampo. Unsa may naas pag-ampo? What is there? Importante mag-aina. Mangigsuon, kung mag-ampo gani ka, imong gigamit ang imong superpower. Gasas Ginoo ka na nato nga pinagis pag-ampo nato ato makabuot ang langit, atong masampit ang Ginoo, ug gamiton to ang gahom sa Ginoo, no? God gamiton to siya to take control sa tuang kinabuhi. Ug hibaw kita, kung God is with us, who could be against us? Wa gyud. If God is with you, what do you need in life? Muna, kinahanglan kitang muampo. Di mahimog kita mag-ampo. We cannot survive. We have to learn how to pray.
Unang Ginoo nagtudlo ka na to usahan pag-ampo. Karon, pagitudlo niya ang amahan namo. Ang pangutana, do you know how to pray to our Father? Kaya ba mo ampo sa amahan namo? Kaya ba mo? Do you? Sure mo? ang nagsayong na pangadya, muray sa amahan namo, mga bata gani, mga diyon ni mo, pangamag amahan namo ng kaslangit, ikimos amin, buta pakapinan pag, magimaya ka Maria, puno ko sa grasya. Kung mag-ampo sa amahan namo, memorize lang, ato lang memorize on. Sa iyong kaya mga igsoon, pero dili na mo. Kaya pag-ampo sa amahan namo, kung memorya lang sa iyon, pero ang pag-ampo sa amahan namo, lain. Mo na pagtulong ni Kristo unsaon pag-ampo. Kaya bisag unsay ampuon imong kalibutan, bisag unsay puon, bisag unsay imong ampo, bisag unsaon paagi pulong nga imong gamiton sa pag-ampo, no? Unta kana pag-ampua mahaong sa amahan namo. Sumala sa gituro ni Kristo, instruction niya to pray every prayer. Sumala sa amahan namo. Nga kung ikaw mo ampo ka mga igsoon, any prayer, like the Our Father, no? Kinahanglan yun ang kanapag-ampo niyo ba is a prayer to the Father, sa Amahan. But in order to pray, you have to have the heart of a child. Isip anak sa Diyos. Mao gina ang pag-ampo, a child of God, because you are praying to the Father. Inaana ang mong confidence, ang kumpiyansa nga, it's a Father. Ug anak ka, you only have to cry, hibaw na siya, ang amahan nga unsay kinahanglan nimo sa mong kinabuhi. You only have to be a son, a heart of a child. Pero itong sa kamahan, nga, abo silahan, idul yung mga anak, kadagko, nangitag ngayon kwarta, yang usa na ngayon gitawag na ito problema niya ngayon usay sulbaran, pero ang bata magiduol sa yang amahan, yang usa ba pangayon sa nimo, yung isang bata lingkod ako sa paa nimo pa. It's like that. It's the trust, the Father. Kaya pag-ampo mga igsoon ba, ang Ginoo di mo siya daw murag usa ka huwis ba nga kung ikaw daw kay pangayoon, you have to prove nga you deserve it. Dili man sa judge. Ang Ginoo dili man sa negosyante ba nga maingon nato nga sige, mohatag ko nimo basta imo ning buhaton. Sa matong gibuhat bitara, usay matong man ang inon Ginoo na ba? Ang Ginoo mo lubi na kog siyam kaadlaw ha. Iglubi na sa kadlaw, pasar jud ko. Nga di ka kapasar, maingon Ginoo tikasan. Muro bag negosyo ta ba? Dili. Bisag unsay imong pag-ampo gyud mga igsoon. Unta kini sama-sama namo. Nga diin ang imong pag-ampo, you call not only the Father, but our Father. When we say our Father, sa ito pa kitang tanan mga nagsuon. So when we pray as a family. Not only my Father, our Father. Unya, ang mahitabo, you pray nga unta, kitang mga igsuon na to taon nga naa sa kagutom, tagag pagkaon. Kana sa kapiligro pagamatayan sa Ginoo. Igsuon to nagkabulag sa panag-away unta dunay kalinaw. When we pray for everyone. There should be love in our prayer, concern for others. Nga igampo tos amana, igampo nato bisag unsang pagampuan nato na. Naunta nang gitawag sa Ginoo sa iya pag-ampo ba nga kanang ingon siya, thy kingdom come. Thy kingdom come. Nga iya maghari siya. Nga maabot ang iyang kaluwasan. Di ba mga igsoon kung mag-ampo ta, mga imang gitawag to grasya ba, nga maluwas ta sa ito ang mga kahimtang sa kinabuhi, maayos ta sa mga sakit sa lawas, no? Dunay kalinaw, nga ang gingharian sa Diyos, matuman diha kanato. Nana, we seek for that. Pero ato ng pangayoon sa Ginoo nga maghari siya, no? Pero ang importante ni ana mga igsoon nga we have to ask, not only ask, but we have pa ay lang pagpangayo, no? Hangyo, ask, but you have to seek, you have to knock.
kung mangayo ka. Muna yung nga, when you pray, push. Kaya ba itong, I remember telling you here some time ago, na when you pray, you push your prayer yun. No? Nga, P, meaning, kung imo ng spelling P, U-S-H, P, meaning pray. U, until. No? S, no? Something, H, happen. You push good, you pray until something happens. O sige pasabot niya na mga igsuon. Na kung muampo ka ba, kailangan, Lord, please give me good health. Di lang ka istorya, ipakita yun sa buhat that you meant it. No. Lord, give me good health. Mayunta ko sa akong ulcer. That's a prayer. O di na ego. Ipakita yun nga ikaw, interesado kasi yung pag-ampo, nga kung muampo ka mga ikay panglawas, maningkamot yung ka, nga din asa ka mo inom. Lord, taga-imig kanina sa pamilya. Okay, you say that. Pero maningkamot yung ka mo, tuktok yung ka, musik yung ka, nga maningkamot yung nga magkauli mo sa mo igsuon. Ay lang, pasag din Ginoo. No? When you sick, you have to push. You have. Ipakita ni mo. Pangayoon mo sa Ginoo. Kung nangayo ka, ipakita yun. Ipakita sa yun sa buhat. Finally, no? Nga sa atong pag-ampo, isang unsa pag-ampo ako na, kana yun, ato yun, dawato ato yun ang ihat, ang mga pangayoon, no? Dawato ang mabuton sa Diyos. Thy will be done. Kumana to everything that we do, with all our prayers, tanan. Finally, yun, kada pag-ampo na to, naaginang ang pagbuot mo sa Diyos ay matuman. Ako, I still remember, nung doon ko sa kuwang amigo, no? Yang asawa nagkasakit. And then, ang iyang struggle sa pag-ampo, grabe kayo, ang faith niya guys sa pag-ampo. People were asked to pray. No? Ang gigamit niya tanan, no? Tanang prayer, all the prayers in the world. Yet, namatay yun. Pagkamatay, I tried to console ba, ngaling manluod na ni siya ba. Pero nakurat ko. Kabi ko manluod, wa manluod. Ningon siya, yes, I prayed, I prayed very much, I prayed. Pero, ang tubas Ginoo, no man. However, I feel in my heart, nagitubag ko niya, o huwag pa niya, ang pabuot sa Diyos may matuman. Magigsuon, kung naana sa imong pulong, ang Diyos may matuman, kada pag-ampo nimo naanang amen, thy will be done, mga igsuon. Kanang pag-ampo agayon, mo nag-ingon, everything that ends well, ang tanan nga naas kabubuton sa Diyos ends well. Sa to pa kana pagampua gitubag sa Ginoo o kana makaayo na nimo. Mahimong yes, no ang tubag. Pero kay kabuton man sa Dios ang kanang pagampuan nimo natubag na o kana that is the best answer for you. You might not understand. You only have to say, Lord, thy will be done. Ang pabot mo ay matuman. Prayer is the key to heaven, but faith unlocks the door. Words are so easily spoken. A prayer without faith is like a boat without an oar. Have faith when you speak to the Master. That's all He asks you for. Yes, prayer is the key to heaven.
Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagahong sa tanan. Buhay sa langit. Walang po sa kapasuluan sa mga sala, pagabanan sa lawas, kinatilitan. Nagigso mag-ampo kita karon ngadto sa atong langitong Amahan, alang sa nato mga kinahanglan, o sa kinahanglan sa tibuok kalibutan. Namingon kita Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini, nabisan pa sa kadaghan sa mga buluhaton alang sa ginarian sa Dios. Bagahin silag panahon alang sa pag-iistorya sa Dios nga mo'y tuburan sa tanan nilang kusog, kalig-on sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa atong mga gamhanan, ilabi na din sa atong lalawigan nga magkaiusa sila ug magtinabangay sa tanang panginanglan sa usag-usa, ilabi na sa mga kabos ug timawa, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tao nga nangita sa kahulugan sa ilang kinabuhi, nga diha sa ilang pagampo ug sa atong pagtabang kanila, makita nila ang ilang gipangita, magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga bamatunan nato ang diwa sa matinud-anon ug makanunayong pag-ampo hangtod nga ang Dios sa iyang kaayo upatilinghog kanato, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, mabayo na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga militay, ilabi na niadtong wala na nag-ampo alang kanila, nga pinagi sa kaluoy sa Dios, makasulod na sila sa ginarian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang tanan namo mga pag-ampo, ihatag ka namo ang sumala sa mong kikinahanglan. Pansubay sa imong kabubuton, musalig kami kanimo, kay ikaw man ang among Amahan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Ipaampo kita kining sakrifisyo. Dawaton sa itong amahang magkagagahom sa tanan. Binudawa ta kining among halad. Nga mong gipilig gikan sa mong daghang gasa. Kini Eucharistia magsantos unta kanamo. Magdala ka na mo nga na sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon, pasalamat kami kanimo kanunay sarang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat ni pinagis misteri sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, ngana ni anang himaya. Tungod iningingan lang kami karon og piniling kaliwat, ari anong nga mga pare, lungsod nga balaan o katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit ang gagahuman nimo nga nagtawag kanamo nga gikan sa kangitngit ngadto sa mataho mga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, dugay sa lawag hunong nga pag-awit. ng kasantos, padala yung mga espiritu na pagsantos ni mga gasa, mahimong kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siya agpaan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat ng pag-usab ug midaig. Mihatag nini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon kung mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanat, si Kristo balik na. Paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kay imo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Nunumigi yung simbahan sa buong kalibutan. Mahimpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinulo sa mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles,
ug sa mga santos nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Ubang kanila amo kang daygon amo kang himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan itong gamiton ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos. Kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanuni malayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kristo ni kas mga apostoles ang kalinaw, ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niya pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ka na manaa kaninyo. Kita panaginig suunay.
pagkurir sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan mula kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Laos na Kristo, ang pagkanap ka lang sa kinabuhing dayan. Mag-ampo kita. O Ginoo, dawatang sakramentong nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit, pagpakamatay sa imong anak, kining gasa nga iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Paritudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Duga ang pangamuyo, among gihalat alang sa masakiton. Kano nga nag-antos tungkol sa sakit o balatian, magkagong gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, iyong sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak. Nabuyog hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Natong pagpasalamat sa donors ug sponsors, nato ang mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Atong choir, Sons of Mary. Atong offerers, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, El Shaddai, Divine Mercy, Basak Pardo, and offers nato si Dr. Elaine Galito o June Dagami. Ang Ginoo man na kanini. Nalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Itong istorya ganina ni Monsignor bahin sa pag-ampo. Urag dili na ko ganahan mo paambit. Ikaw, unsa may imong masulti sa pag-ampo, Nor? Mura ba na atong topic karon ang pag-ampo? Highest gid na para nako. Yes, nimo. Kusog gid na. May naghatag na kog kusog ang pag-ampo. Oh, nindot. Inspiration, yung makabear sa atong mga
pagsulay, kay dili manggutanan kalipay. Daghan gani ang kasakit. Pero tungod sa atong mga pag-ampo, magaan ra gyud, sister. Ang ako nahibaw-an nga ang pag-ampo kung sa soul, sa kalag, mauni siya ang breathe. Parihurad sa tao, kung way hangin, patay, ingon man sad ang kalag, kung way ampo, patay sad. O niya, ganina, katawa ko kay nangutana ko, unsa man gyud inyong pangutana bahin sa pag-ampo. Nya naingon diha ito naingon nga. Akuan sister kining kana bang ang pag-ampo nga dili ba dunggon sa Ginoo? Na naingon ko nga, siguro kana sigurong mangayo tag bayabas unya ang ihatag sa Ginoo kay mito. Pero there's something na real ba, no? Nga ang Ginoo siguro nihatag adto kay kuan kanang dili maayo para nimo. Ngunang lain iyang gihatag. Namo to giingon ni Monsignor nga ang Ginoo gyud ang maghari sa atong kinabuhi. Pananglit no ako mangayo ko. Bisag unsa akong pangayoon sa Ginoo. Unya miingon jud ko kung itugot nimo Ginoo, siya ra ba ay magbuot dili man ako. Mga igo lang ko mangayo pero bahala na lang ang Ginoo kung ihatag ba niyag dili. Ang kana pod, sister, nga pagpangayo para pod nako, which I am doing regularly sa prayer, unahon jud nako ang praise. Pasalamat. Ang pagpangayo, akong self ang kinaulahian. So ang pagpangayo, pangayo nato ang kahayag sa atong mga leaders. Pag-ampo kay dili lang gyud sa atong self, more sa others. Angay gyud ang taangay. More gyud sa others. Ulahi gyud ang imong self. Ang ato gong pagpangayo dili man na ura-ura ihatag dayon sa Ginoo. Pero sa tanan nimong ampo gihatag yun sa Ginoo. Ihatag gyud pero na ay dugay na apoy dali. Na apoy dali dayon tubagon. Na apoy dugay pero di gyud ko mo surrender. Kay siya man gyud ang tanan sa atong kinabuhi. Labi na ug naay problema, the more kapit gyud ta niya. Labaw gyud magpaduol ta, pero dili lagi sa tanang higayon ihatag dayon. So ako sang giingon nga dili ta mo surrender, the more kuhiton gyud nato atong siya. pangutanon si Monsignor kung tanang gipangayo niya gitubag ba? Di lang biyabas. Hasan kami ito makakonstipate. Joke lang to. Ano? Kumain kapayas. Pag-ampo. Dangatang gusto na lang ni sister, no? Una, nindo to. Nga naman doon may pag-ampo nga wala to baga sa Diyos. Tubago ba ng pag-ampo sa Ginoo? Salig siya. Ask, pangayo, I shall receive. Knock, it shall, seek, I shall find. Knock. So, tanang pag-ampo, tubago sa Ginoo. Pero yung tubag, daghan sad, no? Na yes, na no, na wait. Pero naa sa tubag. Pero bisag unsay tubag sa Ginoo, sa tubag Ginoo, ang iyang tubag yun, alang ginastong kaayuhan for the good of us. Mabita to ingon, amahan gud siya gyud, he knows best, no? Mga amahan, ihatag man niya unsa gyud maayo diha kanato. Kita mga bata sa di man ta kasabot unsa gyud the best for us, di ba? But God knows best. So be assured gyud nga every prayer is being answered gyud. And ang iyang answer is for the best na asto kanato. Una mag-ana lagi tag ingon, Lord, thy will be done. No alagi nay siguro nato, no? Di man ini nga kanang pag-ampo ba? Pag-ampo dila na siya sa bakba. Ang pag-ampo naanas kasing-kasing, no? Of course, maayo ta, salamat ta, mungaway ta sa Ginoo, pag-ampo ba ginasahay, no? Magmahay ta sa Ginoo, kanang bahay, ampo gyapon na, no? No. Pero sa imong kasing-kasing yun, ang imuhang love and faith and trust in the Lord, naagi na diha.
wherever you are praying. Mo na gitawag to, ang pag-ampo is a life. Muna nga, prayer life. Maampuon ka. Kaya masaligon mo ka sa Ginoo, magugmaon ka sa Ginoo, matulmanon ka sa kabubuton sa Ginoo, maugo na imong batasan, then whatever you do, sulti ka, muliho ka, that is a prayer. That's a prayer. When you do things, nga kapahimo sa Ginoo, you are praising the Lord more than ingon, Lord, praise you. When you do good things, that is a prayer praising the Lord. When you say, Lord, I'm sorry, and you reconcile with your friends, with your enemies, well, matlabaw pa ningon, Lord, I pray that that you will give me forgiveness, but ikaw reconcile. That is a prayer in action. So, you know, ang prayer relationship with the Lord siya. Relationship with the Lord, you communicate with the Lord, no? You may istorya ka sa Ginoo, may istorya sa nimo, pero ano sa mga communication? Communication of love, trust, and confidence. Nasa mo kasing-kasing. Basta if you love the Lord, you are always praying. Amen.